malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Nagatubang mi sa kilom-kilom pertipaghayaga pero hapit na gid nimo landong karong taod-taod. Teka, salamat inyo mga gipadayon sa inyong mga Pinoy-anan karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon mahitungod sa Manila Film Center. So ang title ini, Manila Film Center. Usa ni sa mga MLDFIC projects ni kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Nanukad ni sa mas dako nga higante sa ilusyon sa mga Marcos na mahimo ang Pilipinas nga sentro sa arte o sa kultura o sa pelikula. Di lang din sa Asia kundi sa tibuok kalibutan. Gitugot na itong 1969 ang Cultural Complex of the Philippines ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. Of course, ang iyang gipaduma sa CCP mao si kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos. So, gipasidungan si Imelda nga mao'y labing kasaligan o kinakusgan nga haligi sa arte o sa kultura sa Pilipinas. Ang unang proyekto ni Imelda mao ang pag-host sa 1974 Miss Universe Beauty Pageant. Ug tungod ana, iyang gipatugod ang Folk Arts Theater aron mamahimong venue sa Miss Universe Beauty Pageant in 1974. Ang Folk Arts Theater normally mulungtad unta tong pila ka tuig ang konstruksyon pero nagli man si Imelda unya atul niya tong maong katuigan. Humanakasa si Marcos, nasakpan niya si Marcos nga ng babae o guban pa mga bisyo. Bisan unsay gustong Imelda, ihatag ni Marcos. Moto ang panultihon nga, what Imelda wants, Imelda gets. So ang Folk Arts Theater na kumplito pagtukod in 77 days. Hilabihan, kapas pa sa pagtukod sa Folk Arts Theater. Pero ang mas ambisyoso nga proyekto, umaabot pa. Sa 1982, nagplano si Imelda na magpasiugda og Manila International Film Festival. Iyang ribalan ang Cannes Film Festival sa Pransya. Iyang himuon ang Pilipinas nga sentro sa mga pelikula sa tibuok kalibutan. Iyang dapiton ang tanang mga filmmakers sa nagkalilain kanasuran sa kalibutan pag-anhi sa Pilipinas ipakita ang ilang pelikula dinhi. But of course, aron magmalampuson, nagkinalan siya og venue. So, giplano ang pagtukod og film Manila Film Center. Naumol ang plano pagtukod sa Manila Film Center 1981. Ang problema, pila na lang kabuan ang nahibilin o ipahigayon ang kalihukan sa January 1982. Pero bisan sa kaapike sa schedule, si Imelda Marcos din sister, mahimog yun. Matuman yun ang mga plano. Kinahanglan mapatuman yun ang matukod yun ang Manila Film Center o mahinayon yun ang Manila International Film Festival. Tuod man, nagsugod ang konstruksyon. Giplanong daan unsaon pagpaspas ang trabaho nga mahuman unta supposedly og pila ka tuig, humanon lang nila pila ka buwan. Nag-employ sila og 4,000 workers. Imagine, 4,000 ka construction workers ang gi-employ. Wa paigo ang mga construction workers sa Metro Manila. Nag-import sila sa mga labing maayong construction workers. Nagpalaban sila sa mga mayor, sa mga gobernador nga muhatag sa labing maayong mga construction workers sa tibuok Pilipinas. So, niabot yun ng 4,000 ka mga construction workers. Tulo ka shifts. So, 24/7 ang trabaho. Why hunong ang trabaho sa Manila Film Center? Ang main lobby sa Manila Film Center supposedly mahuman on taog tulo ka buwan. Pinaspasay na ang trabaho tulo ka buwan. Di man gusto si Imelda maabtag tulo ka buwan. Gihuman in 72 hours. Usa ka libo ka mga construction workers ang gipatrabaho sa main lobby lang aron pagsiguro nga mahuman sa panahon nga gitakda ni kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Pero nahitabo ang trahedya sa Manila Film Center November 17, 1981. Iabot na ang trabaho sa ika-upat nga andana sa Manila Film Center. Alas 3 sa kadlawon, dihang nihagsa ang scaffolding sa ika-upat nga andana sa Manila Film Center. Ang
katinawan sa mga investigasyon mao na ang gigamit sa kontraktor aron paspas ang pagtukod sa proyekto mao ang quick dry cement. Kaya mga semento nga dali ra kay mauga. So nagsige na sila og buhos og semento sa nagkalilain nga bahin sa Manila Film Center. Pero gipaspasan pa gyud ang trabaho. Muna ang supposedly waton nga mauga, total quick dry cement man, waton nga mauga ang gibuhos sa lower floors sa dili pa buhusan sa mas taas nga andana. Sus, pinaspasay man, wa man huwata nga mauga ang semento sa ubos. Gibuhusan na mas ibabaw. So pwerte na bugata o niya dili pa stable ang ubos, ang mauto gibasol sa pagkahugnok sa dunay account ng scaffolding mo yung nahugno, dunay account at ang atok maugyoy na nahagsa tungkol sa grabe nga kabugan. Natabunan ang mga trabahante. Dunay mga trabahante nga nalubong sa semento nga hapit na mauga. Kay quick dry cement baya ang gigamit. So ang problema karon unsa ang paghulbot sa mga trabahante nga nalubong dito sa semento. Ang uban nga naabdan pa, gihulbot sila pero naputos na sila sa semento. Di na silang kalihok. Mura silang mga, mura silang na semento sab. So pag-abot in town, diha may mga trabahante nga nakasulti ini sa mga sakop sa media. Kaya wak man pasunli yung media. In fact, for 9 hours, human sa insidente, why bisan usang nga gipasun? Why taga ospital nga gipasun? Ang mga trabahante ra mo dito nagtikaw-tikaw. Sila ra in town dito mo ay nanawag o ambulansya, ang mga supervisor, ang mga kapatas sa mga trabahante. So limitado kaayo. Wag yung lapad ba nga pagpangita sa upang mga biktima. Pero may na lang. Kay nag-alagad sa usas mga nangandam na sa Manila International Film Festival si Nena Binigno. Anak ni siya ni Teddy Man Binigno. Kung nakahinondo mo si Teodoro Binigno, bantugan ni nga periodista sa I think Agence France Press si Teddy Man Binigno. Unya mas nailapag ni siya sa dihang gitudlo siya ni anhing presidente Cory Aquino nga iyang press secretary. Ya, kolumnista ni siya sa mga pamantalaan dito sa Manila. So inila kaayo si Teddy Man Binigno. Iya ring anak si Nena Binigno. Niya ditong higayon na si Teddy Man, reporter naman sa Agence France Press. So iyang giawhag iyang anak adto dito. Do naman kay access. Tanawa dito unsay nahitabo. Susmatod ni Nena Binigno iyang naabtan dito sa nahagsa nga bahin sa Manila Film Festival ang mga trabahante nga tagahawakan ang semento. Nalubong sila sa semento. Ang problema, unsaon sila pagkuha. So doon ako nung ang semento nag-anam na magahi, gamitan og jackhammer, di naman mahulbot ang mga trabahante. So dihay trabahante na buhi pa, pero kutob sa hawak ang semento nga nakalubong niya, di naman siya maibot. Kaya nisugod na magahi ang semento. So lingaw-lingaw siya, aron dili siya ma-unconscious, gipakanta siya og Christmas songs. Mura ba, sa likwaot ka yung mga talanahon, pero kung saan, mauro may naabot sa panghuna-huna sa mga niswayin tagtabang sa ilang mga kauban ng mga trabahante. So, pwerte naghanang nangamatay. Although, tungod sa media blackout na gipahamtang sa administrasyon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr., siya ang diktadura, actually. Huwag yung mga sakop sa media nga nakasood dito. Huwag yung mga sakop sa media nakalitrato sa mga biktima. Huwag yung mga sakop sa media naka-interview sa aktual nga mga nakakita sa panghitabo. So managlahi ang accounts kung pila yun ang mga nangamatay. Ang opisyal yun nga kontraktor, taga Hong Kong man to, ang kontraktor, niingon pito ang namatay. Pero ang Malacanang ni-insister, tulo ray namatay sa mga panghitabo. Pero later on, sa diyang nahinabi na ang mga biktima, nangita na ang mga tagtungod, wa naman ikita ang ilang mga pariente, ang katapusang ihap, niabot og 168. Ka mga trabahante ang wa na ikita ginudahang nalubong sa semento sa Manila Film Festival. Ang problema karon pagkahibaw sa trahedya imbes undangon ang trabaho nasuko man si kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos ni insister siya ipadayon ang trabaho duha tay duna tay deadline na kinahanglan atong tumanon kila mahuman na by January 1982 para ma-ready na ta sa
Manila International Film Festival. So wahuno nga ang trabaho. Ang problema, daghang man nga lubong ng mga pateng lawas. Sus, di ba mo, sigihin mo? Ang nga lubong ko ng mga pateng lawas, katong gamay na lang kayo ng mga body parts ni Tuybo, gipunan o siminto, aron matabunan. Ang guban ko nung katong tagahawak pa nga nga lubong, kiputol. Kiputol ang mga pateng lawas o kitabunan o siminto, aron di naikita. Unang ako ako ko kasodya sa Manila Film Festival. Doon ako ni pipila ka portion sa Manila Film Festival. Nahabog kayo ang ang-ang sa mga hagdanan. Kana tungod ko no kay na mga pateng lawas diha lagi itabunan og semento aron nga makapadayon ang trabaho. Ang gipasanginlan nga nisugo sa pagtabon sa mga pateng lawas mao si Betty Benitez. Asawa to siya sa assistant ni Imelda sa Ministry of Human Settlements nga si Conrado Benitez. Nasuod kay to siya, usa to siya sa mga original nga Blue Ladies ni Imelda. Pero si Betty Benitez, kikatahong gisugo rasab ni Imelda, patabunin na lang ng simento ang mga pateng lawas aron na dili mahunong ang trabaho. Sus. Nagsugod na og dungog nga dunay mga dautang o dunay mga espiritu nga wa makapahuway sa ilang kamatayon sa Manila Film Festival. Kay human lang sa pila ka semana sa hitabo si Betty Benitez namatay tungod sa aksidente sa sakyanan. Ukos aksidente sa sakyanan ang namatay niya, pero daghang kay nagtuo nakadto panimaos dato sa mga trabahante kad sa mga kag na tanggong sa Manila Film Festival kay dili maayo ang ilang pagtaliwan sa laing kalibutan. No. Nagpadayon ang trabaho sa Manila Film Festival, pero daghan na kay silang mahibudngan. Doon na sila mga tingog nga badunggan. Doon na sila mga dili na ma explicar ng mga panghitabo sa construction site. Si Imelda, matuotohon man, ni patawag o mga espiritista. Patawag siya sa labing bantugan ng mga faith healers sa Pilipinas. Mga makabasa o makakita o mga diliingon nato. Iyang gipada dito sa Manila Film Center Construction aron pag-amaam sa mga kagayaw sa muka. Kaya dako kayo ng kadungganan para sa Pilipinas kung madayon ang Manila International Film Festival. Nausano sa mga medium kana makakita o mga espiritu nga gikonsulta ni Imelda na yung kuno nga, Madam, na sila yung mensahe ni mo. Yung si Imelda, unsa man, ingon ang mga kalag, Madam, 169 na sila kabuo. Imis 168 ra, 169 na sila kaya napuno na si Betty nila. Naipuno ko si Betty Benitez. Sumurag, pagdason ko no to nga, panimaos to sa mga kag ang nahitabo ni Betty Benitez. Pero wa gyud papiri si kani unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Gitiwas gyud ang trabaho up to the last day na magsugod na ang Manila International Film Festival, mao gyud pagkahuman sa trabaho. Perti gyud pinaspasay sa trabaho. Pero pag rehearsal na silbi ang diha na mga assurance, diha na mga staff nga gipang-assign, asa sila maglihok, asa sila mo assister sa mga guests, kay madugan kay mga artista sa Hollywood ang ilang giimbitar. Kabantay ko no sila nga sus. Iksud ko na sa Manila Film Festival. Mura ko na og mangamig ang ilang bukton. Nga mura ko nung dunay mohikap nila. Nga mura og dunay tingog nga faint kaya nila nga mabati. Nga mura ang uban na ngayo og tabang, ang uban na suko, nga nung gitabunan sila, ang uban di masabtan, malibaut ko noong ilang balihibo. Kasagaran sa mga usherers, ang labing guwapa itong mga kolehiyala sa mga exclusive schools dito sa Manila, ni sumbong sa ilang mga ginikanan o sa ilang mga magtutudlo. Sa di maayo nilang napatyagan. Pipila pa ni kaadlaw sa wapang opening, wapagin mahuman ang trabaho. Utong susi, Imelda, kitapok na sa niyatanan, tanang mga pare, tanang mga exorcist sa simbahang Katoliko, tanang mga espiritista sa nagalilain ng mga simbahan o mga reliyon. Giapil pa niya ang mga Chinese ng mga pari o sa itawag ng mga Chinese nga mangusa mga pangaliya. So, tanan na lang dito na pa'y mga Indians kaya ang ipaapil dito o pangaliya. Aron pag pasabot sa mga kalag nga bubo na mo, ayaw na ninyo sa muka ang kinikalibutan sa mga buhi. Basta sa adlaw sa opening sa Manila International Film Festival, nagsayaw-sayaw pa dito suod sa building ang mga igurot. Kay gipakanaog ang mga igurot
nga gidungog nga dunay abilidad pakigsulti sa mga kalag aron nga mo siguro nga wa nay mga kalag nga magsamok sa mga bisita. Nag-ihaw sila mga manok, nag-ihaw sila o mga hayop. Unya ang lagda ra ba kuno sa mga igurot kay kanon tanan. Unya apil man dito ni api, ni tambong sa kalihukan kay gipa tambong man siya si Aimee Marcos. Ya kinis Aimee ang kamagwangan nilang Ferdinand ug ni Imelda giingnan sa nis mga espiritista. Ma'am, utunog gani ka sa Manila Film Festival, mamatay ka. Moto giingnan sa Aimee, ay to ana. So gipatambong siya dito sa sayaw sa mga igurot. Na problema sa Aimee kay usas mga lagda na sa sayaw kinala at tanang manambong mukaon ato mga hayop nga giihaw sa mga igurot. Ingon sa Aimee, di ko mukaon oy, kay nagpa-cater siya o pagkaon niya iya. So niabot na ang mga bisita. So sa mga bisita nga niabot pertingilngiga si Richard Hamilton, ang paboritong Hollywood actor ni adto ni kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Gidungog nga doon na sila yung relasyon pero wag itay confirmation o sagid ang ilang estado sa ilang relasyon. Although si Richard Hamilton na George Hamilton na appeal sa mga dokumento na nahipo sa Presidential Commission on Good Government. So mo ito gidurahan nga usa sa mga arrangements na bayad silbi ni Imelda nga ito ni George Hamilton mao ang pipila sa mga sequestered properties kato mga ill-gotten wealth nila dito sa Estados Unidos. Ibutang sangan ni George Hamilton. So kung tinuod na, kung sa kang relasyon na ni Imelda o ni George Hamilton, nung nabutang mo siya sa pipila ka mga bahalon kayo ng mga buildings o mga kapdangan sa mga Marcos dito sa Estados Unidos. Gawa si George Hamilton, diha si Jeremy Irons. Pwerte si Kata pa kasaon. Handog na rin karoon, sikat mga si Jeremy Irons. Mayroon itong higayon na siya gawin lead sa mga pelikula. Nitambong si Brooke Shields. Pwerte si Kata ni Brooke Shields. Niya itong higayon na sa Hollywood. Nitambong si Priscilla Presley, ang byuda, bago namang namatay si Elvis Presley. Kano sa mga namatay si Elvis, 1977. So, upat pagkatuig na byuda si Priscilla Presley diri siya, itambong sa kalihukan sa Manila International Film Festival. O 39 ka mga nasod sa kalibutan ang nipadaog entries ni salida o mga pelikula. So, sa tanang accounts, hilabihan ka malampuson sa Manila International Film Festival. Bisan ang New York Times, na critical kayo sa Marcos administration, ingon, nakachamba si Imelda. Perting gwapaha ko ng Imelda Moragrayna. Naputos ang iyang uog lawas sa mga alahas, sa labing mahalun ng mga alahas. Pero wa ko nung mabantay sa mga bisita. Tungod kay maupay pagkahuman sa building, ang ilang mga sapatos nagkasiminto pa. At tikot sila ang sapatos pagkahuman sa kalihukan, kapatay sila, uy, namay nitapot ng simento. So meaning, wa pa ganito hingpit mo uga ang simento. Naiuban ng mga gowns na nakasandig sa bumbong, doon na pa yung mga abog, doon na pa yung mga abo sa simento, nga wa pa hingpit mawa. So maupag yung pagkahuman, murag photo finish gito, ang pagkahuman sa Manila Film Center. So, nasalida ang mga pelikula, ang labing maayo nga mga filmmakers sa Pilipinas gipa-appeal sa kalihukan, pero sus, na-disappointed ang tanan. Kay ang pelikulang Pilipino nga labing gihugupan, labing nakukita sa kinitbukan sa Manila International Film Festival, katong Agent 007, kay nung mo niya ito, umoto yung nakapasikat pag-ayon ni Weng Weng. Kato si Weng Weng, murag 3 feet raman ang itaso na itong Weng Weng, siya mo'y Agent 007. Siya mo'y gihugupan sa tanang mga artista sa Hollywood. Talag sa unti. Naabag ko'y secret agent na 3 feet ra ang gitason. Daghan pa kayong mga guwapa kayong mga hinigugma. Daghan kayong mga gadgets. Pero mo ito yung nakapa-superstar ni Weng Weng. Ang katong Manila International Film Festival. So gisungog ang mga batuga, mga direktor sa pelikula diri sa Pilipinas. Wala sila reganan sa pelikula ni Weng Weng. Ito mo maong sa Manila International Film Festival. Laing pelikula ang gihugupan pag-ayo ang mga soft porn movies. Kay gitugutan man ni kani unang ginang Imelda Romualdez Marcos ang mga masalida ang mga soft porn movies. Kana ba mga tawag na sa unang bomba films, ang tawag na bold films. Ang sakto gyud tawag ana sa western countries soft porn. Dili gyud siya all out nga porn, ipakita ang mga private parts pero
Kamay na lang gigay ko ang makita na ang mga private parts sa mga artista. Gisalida na. Grabe magkaing censorship ni adto sa diktadurang diktadura ba ya? So dito masalida sa mga pili, sa mga sinihan gawas sa Manila Film Center. Dito ra sa Manila Film Center gisalida ang mga pelikula. Sus di ako no higayon gisalida ang Virgin People. Ang Virgin People pagsalida sa ubang sinihan daghang kay cuts. Kailangan man kayo mga hilas kayo ng mga isena. Pero sa Manila Film Center, why cut? Asyo, daghanan ko nung laki. Hapit ko nung mag-uba. Apultahan sa dihan sa kadagas mga laki na nagdugok. Pero lain sa itong instrumento sa diktadurang Marcos, entertainment. Para nila ang mga protesta, ay nagsugod naman mga protesta ato, dekada 80. Ang mga protesta mapakalma, ang mga protesta makatag, mulasaw, kung ang mga tao ilang lingawon. So, usa to, ang mga soft porn na films, Arya pag-ayo sa diktadurang Marcos aron malingaw ang katawhan imbis maprotesta sa kadalanan adto magtan-aw sa sinihan sa ilang paborito ng mga bold stars. Isa pa itong mga bold stars sa una, Sarce Emmanuel, Pia Moran, mauto ang mga sexy stars atong higayon na nga nisikat pag-ayo din sa ato sa Pilipinas. So, mura ito gihimong distraction ang mga arte o kultura o pelikula nga gipang promote pag-ayo sa diktadurang Marcos. Ug dito magsugod ganang termino nga MLDific. Kana si Imelda ba why limit unsa iyang mahuna-hunaan gastuhan ni Marcos tukuron ang building bisan kon later on mahug nga way kaposlanan. Ug tuod man ang kinatibuk ang kita sa Manila International Film Festival wa kabawi sa perting dako ang gasto sa pagtukod sa Manila Film Festival. Ang official nga budget sa Manila Film Festival, $25 million. So mga 1.4 billion pesos sa atong kwarta. Kung imong i-adjust sa inflation, mahug na siyang mga 1.7 billion pesos sa atong balur sa kwarta. Karong pertin na kuas kwarta. Diin kuhaa ang kwarta para unta to additional nga wing sa Philippine General Hospital. So mas dako pag-inunta ng Philippine General Hospital karon kung wa pa kuhaa ang kwarta para sa additional wing sa PGH para itukod sa Manila Film Festival. Ingon na kausikan si kanhi unang ginang Imelda Romualdez Marcos o ingon anak ka pinatuyangan ang iya mga kapritso. Kay gibuild up naman si Imelda ni atong higayon nga co-equal partner sa diktadurang Marcos. Nga di lang siya asawa kundi kaabag sa diktador na si Ferdinand Marcos Sr. Now, of course, unsa ang pag-operate sa Manila Film Festival, nang nihangyo, ni auhag si Imelda og $5 million kada tuig na subsidy gikan sa nasundong gobyerno. Ang primero ministro ni adto, ekonomista man si Cesar Virata, ibalibaran niya. Og si Marcos wa mamugos ni Virata, kay si Virata ni adto, importante naman kay sa diktadurang Marcos. Puro man to si Virata og deodorizer sa diktadurang Marcos, kay di man to politiko si Virata, ekonomista siya, so maka-convincer siya sa World Bank, sa International Monetary Fund, sa International Banking Community. Muto ingon ni Virata nga, wa na tay kwarta. So wa mamugos si Imelda. Umotong higayon na gitukod ang Movie Television Review and Classification Board, MTRCB. Umotong exempted sa censorship ang mga sexy kay mga pelikula para gisalida dito aron nga dunay outlet ang mga laki nga gusto magpahungaw sa mga sexy kayo ng mga pelikula niyatong mga tuiga. Ang Manila Film Festival, ang Manila Film Center wa gyud hingpit nga magamit. Humans pila ka tuig iabangan to o sa Amazing Show, pero ang mga nananaw sa Amazing Show do na sila mahibudngan, ang mga performers mismo gikataho nga usa nila namatay, gipatay dito sud sa Manila Film Center. Of course, wa tarunga sa pag-imbestigar. Ang latest unta nga muokupar sa Manila Film Center mao ang uban pa nga mga establishments, pero naigo mas linog atong 1990, naguba sa linog. Sa dihang naayo na, nibalik unta ang Amazing Show, pero I don't know unsay latest. Ang laing nahibawan ako nga mo gamit unta sa Manila Film Center mao ang Philippine Senate. Kay gusto man na Senado nga hamugaway ang ila, apike man sila ng ilang building karon. Pero ang Senado nagtukod na og iyang kaugalingon nga building. So wa na. Di na sila moadto sa Manila Film Center. Tungod lagi na kay hangtod karon daghan kay mga kahadlukan.
Sus na ay mga trabahante sa Manila Film Center moingon, igadto lang sa yung buntag makakita sila dugo na mag-agas gikan sa bumbum o sila kay bawag giingikan. Perting hadluka sa mga trabahante sa Manila Film Center anang maong mga sugilanon. Hangtod karon. 2021, ika-40 ang anibersaryo sa trahedya sa Manila Film Center. Nagprotesta ang mga labor groups. Gihinumduman nila ang mga trabahante. 268 ka mga trabahante nga gitudahang nalubong sa semento diha sa Manila Film Center na katong nahitabo in 1981 mo'y klarong ebidensya unsa ka dinaugdaog ang mga anak sa singot. Kung unsa ka madaugdaugon ang gobyerno o ang mga adunahan ng mga negosyante. O busa, itong higayuna, naklaro naman ng mudagan pagka-presidente si Ferdinand Marcos Jr. na nganti ang mga labor leaders, himuon nila ang tanan aron dili makabalik ang mga Marcos sa Malacanang. Of course, kahibaw taon sa inahitabo. Si Imelda Marcos na nganti nga si Bongbong Marcos sunod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mao'y sunod nga mulingkod sa Malacanang. O sa makausap pa, bisag si Imelda, luyaho na. Bisag si Imelda, wa nagiklaro nga gahom na pamatud-an niya in 2022 what Imelda wants, Imelda gets. Tugutan ba nato ang pamilyang Marcos magpadayon sa pagbugal-bugal sa atong nasod o sa atong katawhan? Uban ni Dr. Iris, ang CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon ng pagsubay, pagsunod, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Dika salamat si CB Girl, nagkilom-kilom na dyan diri sa among nahimutangan.